Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan, maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Sa palaban siya naman! Ang RMN miduyo sa Kristuhanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tumana, ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Agig paghandom, nining adlaw sa Semana Santa, ania kining sugilanon. Sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Ricky Karen. Kabag-uhan. Ikan sa kinahilan man ang akong pagtubang sa tanang adlaw gabi gipangita ko ikaw kay nilaong man. Anong wa pa man ka siya? May palagig ako na lang yun siya gikuha. Di pa sa po siya musugot kay siya ra kunoy mo pauli. Ay, pasilan, asan makatong bataa? Nadayon ka siya? Wa kay mga kakulian. Ay, kontakon ako ang pulis ni. Oh, niya na siya! Salamat, bay. Doy! Ba! Doy! Doy, anak! Salamat sa Ginoo nga nagkagawas ka na yun in town! Di na akong mabalik dito, ma. Ako ni siya. Oh, salamat, anak! Salamat! Murag aligri lagi sa suod, ma. Ay, may mga bisita si Kuya Nimo. Bago mang na-promote, may may gamay nga selebrasyon. Dali, manuta! Abi na imong bag! Ako rani mo, eh. Gaan rani. Hala. Dali, manuta ta. Dito na dali likod agi, ma. May kogtang kuya, eh. Narabas yung mga bisita. Ay, naunsa ka man, oy. Kadaghanan anak nila, nakaila naman sa nimo. Kay mga barkada raman na niya sa una pa. Suod na baya na sila sa atong pamilya. Mang dali na. Ay na yung pagkaon ha? Ay mo kaikong pagbalik. Yandam na para ninyo. Pwede pa gani mo mag-sharon o niya. Balutin mo ako. Ano ba yun? Oo, kaya. Pamutos mo niya. Pwede na. Excuse mo na ninyo. May nga po niyong tanan. Aska. Kuya! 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 Diretso mo sa kusina ha? Laos mo sa likod. Kuya! Ngano man? Sige naman. Mangkoto na pagig ka ba? Imong gikauwaw ang imong igsuon? Kinala pa pagod na ipangutana? Okay ra ma.
Okay. Sadap nila tamagi ma. Dali. Agi mi gamay. Agi mi. May hapon ninyo. Guys, bantayan ninyo yung mga phones, ha? Kuya. Wa ko ba kauyon anang imong gisulti na ha? O sa pagtuon mo sa imong isuon? Kawatan? Hoy, asa man mo? Ayaw mo pang lakaw, balik mo! Okay na lagi ni! Tanaw ra ma. Imong giguba ang akong parte tungod na ng tawhana. Ikay bigo ba sa imong party og dili ako? Dili si Doy. Kung wa pa nimo pagkaawawi ang imong igsuon, dili ko mo react og inyo ni adto. Ma, kalma lang ma. Kuya, pasensya kayo kuya. Pasensya? Maayo kay kamo timing, no? Imog yung giatol na nag-celebrate imong maguwang para mo sa lida ka? Wam sa ko kay Baong nga nagparty din mo din eh. Ngano wa ba sa nimo sultihi, ma? Tuyo gini mong gubo ng akong selebrasyon. Tarong nga kong istorya, ha? Di ka magkabasol na ako, ma. Nauwawan gud ko. Naawawan ka kay imong gipakaawawan ang imong igsuon. Wala ko sa pakawawi. Ako yung ipakawawan. Tanawa ragod ka, ma? Naakalidapi ka na imong anak nga adik-adik? Huwag ka magunaw na! Nga dili na ta safe din, he? Mauna! Naparama ko yung anak. Mao ba? Dili na dahil mo safe dinhi kay ni pauli nas doy? O sige! Pamutos mo! Pamahawa mo din eh! Oh! Ngano nakurat man mo? Nalimot mong dili ni inyong bay? Kung nakalimot mo, pues, pahinumduman ta mo. Ako'y nagpatukod ni ining baya. Katas kinis akong pagpanarbaho sa Saudi kani adto. Og ikaw, Linda, bisan gamay, wa kay labot ni ini kay umagad ka lang. Ayaw paghinilas. Oh! Mamahawa mi din eh! Han? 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 Wrong timing mo ko ma. Nakasaan na noon ko kuya. Unsay nakasa? Sila'y nakasa ni mo. Di maguma. Di takabasol na lamang nga. Mahadlok, kinapriso ko tungod sa akong bisyo. Di mo sa takabasol nila nga mahadlok sila. Mabala ka. Pero dili ka nakatarungan para iya kang pakauwawan. Maguwang gud siya, pero wa siya buot. Mamahawa kita karon dayon, David, ha? Mamahawa kita! Han, paminawas ako. Usa pa ba mo isulti? Nagkadungog naman ka! Gihingi na natang mama! Giboy-boy na ta! Paminaw sa. Kung mamahawa ta, kana ng ex-convict na doy, mo ni malagiya ining baya. Ha, di ba? Ha, di gininoon ko. Di ko magkatugot nga siya na buhaw din eh. Putukar pala hinoon ang kabuang ng tawhana o gibaligyan eh. Pero, Ay, itong tagdag isulti ni mama. Nakaila na bitaw ka niya. Buong nga na to siya kalagot. Ug unsaon na lang si Ninit. Ha? Pakilula na ba kayo? tuod. Sinanet, asa mo tong bata? Lola? Uy, inday Ninit. Dali, dali. Dali. Si Ninit ni ma? Oo. Pila pa man da ito edad ining bata pagbiya nimo? Mga 4 or 5. Inday, mao kini si Uncle Doy nimo. Katong naa sa picture ba? Katong kaning gipakita nako nimo nga nagsungay nimo sa gamay ka pa? Bless ko, Uncle. Inday. Ayaw pagdool yan, Ninit. Dali sa akong kwarto. Dali! Ano, ma? Dali! Tanawa
Arag yun, eh? Bisag di lang yun sila, ma. Ako ipakita nila nga sayop sila silang pagtuon ako. Ayaw na nilang panak, ama. Pasensya na sab anak. Ako na yung mangayog pasaylo ni mo. Ah, dali na. Kaon na hinuon. Naidaghang pagkaon, oh. Gibiyaan lang. Lord, salamat. Salamat pag-usab sa igayon nga imong gihatag nako. Salamat nga, Tia. Nabalik na taon ko sa among bay. Ako nagikauman pagbalik sa mama. Bisan mo pa man taon, makadawat si kuya nako. Pero naibaw ko, Lord. Ikaw nang ngita og pagi. Ako rin isalig mo nga tanan, Lord. Naibaw ka yun. Kung unsay niya sa akong kasing-kasing. Ako nagigitaliktan akong pagpakasag, no. Dito di ka na kailang pag-ayusuot sa prisuhan. Dito talaga suot. Kung karon nga, ni anak ko sa gawas, naibaw ko, nga imog yapon kong kubanan. Salig lang ko ni mo, Lord. Salig lang ko ni mo. Oh, mulakaw ka? Kasayo pa aron. Asa man ka? Musimbaon ako, ma. Dayon, mga apply ko og trabaho. Doon naman ko yung recommendation letter gikan ni Warden. Unya ang imong kaon. Nangapin ako, may. O kay kabala ka, ma. Naram sa ko'y kwarta. May trabaho, sabi ako dito sa presuhan. Apil biya ako sa manghimuay og kabinet. Hana, sige, pag-amping doy. Unya, text-text lang unya, ha? O, ma. Bless ko, ma. Pag-amping doy. O, ma. Ikaw po, ma. Amping. Oh, Diyos ko. Uban ni intawon ang akong anak. Dali rin kay kang ilaro man, no? Oh, Aktingan ka lang pinabuutan, wala na. Lada ka na. kanus aman mo mamahawa din, he. Oh, Sultihan ti ka, David. Kung gusto kang mapabilin din, he, pagtarong. Ayaw question na ang akong pagkainahan. May nang klaro-klaro ta. asula inyo eh. Sakit naman manultis mama na ako. Karon klaro na gyud. Mas pinangga ni mama katong ex-convict ni mong manghod kay nimo. Nagdagang tigaw tong animal na. Pero bibalik pa mato din, eh? Aw, pabalik ko na tugsod. Say, Paminaw. Doon ako'y kaila. Pwede na nato paplantiran. Aron dili na gina makagawas.
na dito ang mga tao nga akong gikontak. Nag-atang na sila sa eskina paingon sa ato. At tuman dito mo agi itong tawana. Alerto na sad ang ilang mga konsabong pulis. Han, dili ako komportable nini atong buhaton eh. Ha? Usam taon ka, uy. Maura ni paagi. Nga dili na makahasol na itong tawana. Pero, igsuon maguto na ako. Ay, sas! Iksuon ba, uy? Ay. Oh. Si Mama. Ako'y tumagbi. Hello, ma. Ari na yun ka mo sa ospital. Di akaroon sila si Ninit o si Doy. Unsa? Unsa ba nahitabo, ma? Ngano na mo sila sa ospital? Ginoo, maluoy ka in taon. Ayaw pasagdi si Doy. Luwas sa in taon siya. Ikaw rin nakatugkad sa iyang kasing-kasing. Tagaay pa siyang higayon nga ikapamatuod sa mga tao. Ilabi na sa iyang maguwang ang iyang kabaguan. Maluoy ka, Ginoo. Ma, unsa nita mo? Ma! Unsa nita mo, Nini? Ay, na nga mga anak, ma! Asa nga mga anak? Ni Araman ko, ma. Ninit! Napangos ra si Ninette. Gitanaw na siya sa mga doktor. Wa siya injury kaluoy sa Ginoo. Pero si Doy... Si Doy ang namiligro karon. Unsay? Unsay? Ako man nun dato'y maiko sa sakyanan sa atong silingan nga nawadaan og break. Pero aptik man kayo si Uncle. Iya man kong gipira. Pero siya naiko sa likod. Kung ba ang pamilya ni Ramos? Kami, Dok. Kami, Dok? Kami, Dok. Akong pasulog. Wala gid mo siya matabang. Edele! Doy! No! No! Doy! Sorry! Ikan sa kinahilan man ang akong pagtuhan sa tanang adlaw gabi gipangita ko ikaw kay nilaong man ako sa dako mo nga kakayo. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon. Kabag-uhan. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Ricky Garing. Spinner Jeffrey Gabunada. Soundman Jumel Arizo. Recording Editor Lloyd Capiana. Og aniya mga artista naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Doy, Aldwin Acorda, Carmen Teresa Terol, David Randy Suson. Sa papel ni Linda, Ingrid Vertodaso. Ug sa papel ni Ninette, Carol Hikay. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining tanan dalit kanato sa RMN Drama. Kay labaw ang iyang kaluoy sa imong kadautan. Kung ikaw mahinungsulong, pasayloon ang tanan.
Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari!